No, mga higala, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka babae nga nagpatago lang sa pangan nga Kara. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kagalaan, niya ang sugilano ni Kara. Kining kalisod og kapobre sa tawo, mao gini usa sa mga babag nga nung dili gyud maangkon ang ipangandoy sa tawo. Pero matod pas uban, dili babag ang kalisod og kapobre, basta maning kamot lang ug magkugi. Ug kun nganong na problema ko na akong bana, kay do na magud siya pangandoy nga wa matuman ba. Pero aro inyo gyud masabtan na akong sugilano no, ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Di ba't ikaw ang siyang nagmulat sa aking mga mata? Di ba't ikaw ang nagbigay sa akin ng saya? Di ba't ikaw ngayon bawat pag-ibig ko't pagsinta? Di ba't ikaw, di ba't wala na ngang iba? Si Tibor man gud na. Oy, nagunsa ka na sa may bintana, oy. Pag sure diha, wasig mo ambak ka. Mabaw taon kay nang tungod sa tong bintana in town. Ayaw, dong. Dong, ulis ato, dong. Ay kabala ka, gang. Wa ko kadungog sa imong balak. Di ko maghikog. Balak? Kung maghikog ko ato ko sa building. Wa tay dungog taon mo. Pay bungmol na takay wa ta kadungog sa imong balak. Mahuog pagita sa atop. Unsa? Nagtuo ka Hanggaw niya. maghikog ko. Oy, never. Di na may Mutubag tamo, yun, gang. Kay doon na patawag ko'y pangandoy nga. Gusto na kong kabuton. Unya, nagakampot ka. Ha? Lisod may kang kampot atong hayhayan nga pwerte ni mong pututa. Ay, nag-iapil ka, putot. Bida sa di mo eh. Grabe naman sa taon ka eh. Garabe. Garabe. Grabe naman sa kag magpakamatay taon ko eh. Naunsa. Ang imo Unya? pagtamay na ko, sobra rasan kayo. Nga naman. Mura mo kog di ko ni mo bana. For your information, dahil di ko putot. Dili sa ko taas. Pero dili sa ko bubo. Sakto-sakto rang. Ay. 5 ray height dako. Mura ko si Rizal ba? 5 height. Sama ka eh. Tunla na. Huwag di na ni mo tunlon. Arilo as kong baba, be. Ay! Sakto sa imong mata, ikaw sakto ka? Oo. May pang soft drinks ni mo Tibor. Uy. Naapay sakto, pero ikaw, pwerte gyud nimong kuwanga, pwerte mo bua, usa ra gyud taas ni mo Tibor, kana ra gyud nagbitay nimo. Bida. May lang kay na itaas. Taas lagi, pero daot man. Grave. Grave na kay ko no. Kuyawan magalit ang mugunit anak kay basig mabali na. Nagtulo mo stick? May gani kay igo ra sa mapiko. May lang kay di mulukot. Ay, hilob dia. Oy, asa man na padong. Hapit na Tibor, kay kanang imo wa nay batasan. Oh, kay nga nung nakaingon makagwanan ni batasang ako. Ang modungoy man lang nga di mananghid. Ay, kung sabiya ka rin. Imom sa ning initan taon nga, mauro ba nagdasang kalipay, ug di mo sad kalipay. Unsa kalipaya Tibor? Kanang mabawtag am-am? Kanang luuran na kaayo nga wa sa lugar? Kana mauna? Ay, yun ang initigod. Unya bitaw imo mahinaykan, dako mo kay kag. Dakong unsa? Dako kay kag padugab. Saba ay. Laba di ay. Blakaw sa ko ha. Oy, asa ka? Ato ko ila paripunso. Awara gyud Ato Tuan na, diretso lang. Away pa nang hiray ning ako. Sige, dugay niya uli ha. Bantay magmahay ka ha. Kung doon ay laing mamintana na ako diri ha. Tibor! Tibor! Hanggaw ay, wa na gid maminaw ay. Kakidot gyud tawhana. Uy, pre! Ayo! Ayo! Tibor, naitaw at tua. Pangutan ako sa ituyo. Nagkaon ko rin rin, bida sa rin siya. Ayo! Kita kang, nagkaon ko rin nga natog. Ha? Kalo, ato dito ka. Bukaw ba man hinuon Ayo! At tua ba kay sige reklamo na unsa mo kasi ka magreklamo di at tua sa to kadiyot. Siya sa nang istoryaha, ikaw rin ato dito. Ayo! Naitaw ni parcel! Uy, parcel dahil, na ako'y parcel. Abdi ka ra kay na parcel. Sige. Saba niya rin, naunsa. Ariyaw ka rin ako. Naa siya'y parcel. Unsa kay iyang gi-order? Mayo! Ay, nara ko sino matubangan. Sorry. Ayaw ko ron. Sorry, sir. Ako na. Sorry, sir. Parcel, sir.
Para kang Lubis Bidinda mang naghoy. Bibiminda. Ako ang asawa, Los Biminda. Los Dili kay Lubi Biminda. Managhoy na apelido na mo. Oh, managhoy. Luz Bibinda. Kanahan man ka, ha? Ah. Wa ka makatultol sa ilang bahay, ha? Wa ko kailana. Ah. Uy. Mamay gibutang diri sir. Ngutahan na kun la sir maumog gini. Ha? Maog yun? Oo. Di na mao. Takam nagkakato tao na eh. Ay, cellphone number niya, be. Wari ka ba wag? Oh, kilo sir. Wag ilon! Iglilibir ka yung ilon! Sorry sir. Muraw ka, Smith. Paano nito? Tuga kang deliver niya, wag ilon ka. Ngutahan na ganito ba? Ugmao ba ni? Di ni mao! Ngitaan niya. Disturbo kay kanako da. Tugo dito. Nya, lain mo sigkang tawag. Abi na ko gagawa. O nya, usab niya, ha? Usab niya. Sige sir. Tanaw rabab. Usab niya, ha? Ay lagi lis lagi. O sige, mga tanaw. Lis lagi kilong sir. Aris ako sir. Hindi mo kasulti. Bida. Bilib sa ko ito bataan, ha? Nga, imbis bingo siya batian kong naong ito. Huwag yung sulti, ha? Huwag manawain ka na dako. Parehas na dado, ha? Hoy! Parintera itong lubog! Nahan, we! Recorded by X Thunder Gaming. Ay! Kuyawan ako. Ano ka man tibur, nagdapa kag lata. Lagot ang tig-deliver. Pa! Ngano man? Tugatubag deliver. What ilod? Ha? Ngano? Ngano man? Ugay Kailangan load. to ng tawagan taon. Nga, nanda sila sa area o nya. Wa, may loon ang kadahan. Mao nga, nanaghap lang to taon siya nga. Mao ba rin bay? Nga, kining ato ba sa iyang deliveran? Nanaghap. Aw, di to imo di ay? Karoon pa ko minomdom. Nga unsa? What you order? Paraw ka magid eh. Para sras pa ka. Nangasaba pa ka. Nya wala kay gi-order. Kakidot kay di mo. Oh! Ay, ay, ay. Lunot lagi ng dunggan mo. Uy, Marie, kumusta? Uy, dugay-dugay lang kang nawa dinis ato. Mari, uy, kay may bakasyon in taon ang teacher, Mari. Nya karon, hapit naman ang ting-enroll, munang may pauli na kay mag-work na sad. Hibaw ka naman aning teacher, Mari, di pa? May magkadya, Marie, uy, kay ninot man ang imong trabaho. Uy, nindot ba, uy? Sa may da kanindot anak nga kapoy man sa kaayang trabaho sa maestra, Mari, uy? Kay mura ba sa gihapon ni estudyante? Kay mag-andam para assignment. Maghibog unsa na sa ipa-project sa mga bata. Basta kay kapoy, Mari, uy. Aw, kun mao na, Marie, nganong ganahan pa man ka magmaestra nga kapoy ka man ka di ay. Ay, passion malagi na, Mari. Passion ba? Unya mo sa gyud akong ambisyon, Mari. Akong pangandoy nga mamahimo kong maestra. Kay, usabi ni sa bayani ang maestro, Mari, di ba? Kay guway maestro, kinsa may mutudo ninyo. Labi na ka ng mga official nato, di ba? Dili sila mamahimong engineer, abogado, doktor, kung way magtudloan na nila, kung way mga maestro, mga maestra, di ba? Sakto gid ka, Marie. May kay nakapot sa gid mo imong pangandoy no. Kay kami ani sus igot na ng taon sa pangandoy. Ay, basigo kay ambisyon sa kinabuhi, Mari. Naa sa taon, Marie, uy. Pero kung unsa ka dako sa kong ambisyon, mas labaw pa ka dako ang ambisyon sa kong bana, Marie. Oh, unsa day ang ambisyon, Mari? Gusto siya madato, Marie. Ha? Maora na iyang pangandoy, gustong madato. Pre Tibor, Pre. kung gusto nyo kang madato, no? Ipursige ng imo mga pangandoy. Ay, pagsurin daw. Mabita, pre. Nga tanang diskarte ako yung himo basta madato lagi ko. Dili, pre. Ang kanang kaharuhay o kapayong pagkabutang. Magsugod na sa imong pagka-estudyante, pre. Oh, ha? O sabot mo sabot mo? Kaya nga ito, mga pangandoy ba? Ano yun na magsugod sa estudyante, bata? Oh. Ang kantang mga pangandoy sa kinabuhi, pero kanang tanan, magkawang lang kung kuwang tag-edukasyon. Oh. Pero, og sakto lang ka sa edukasyon, pre. May kurso kang nahuman, awa na. Ato nakapadong sa pagkaadunahan na, pre. Labi nagmamahimog, kanang ma-engineer ka. Aw, dako kayo kang sweldo. Si Jude Lamban, pre. Kanito, pre. Ha? Jude Lamban, taga Davao lagi. Oh. Wa makahuman sa edukasyon. Pero dato, ang milyon yung... Ay, sa ko, pre. Ay, ka-engineer na kayo, may magtukod sa mga dagkong building. Unya, og mga abogado, samot. Dagkong kaso imong mahuptan. Dagkong sweldo. Doktor, samot. Kada check-up o sa klibo na yun. Oh. Asa magkamlang ko nga na.
Bitaw. Mao na kung gusto gyud ka mulampos. Ha? Gusto gani gyud mulampos ang tao sa iyang mga pangandoy, eskwela gyud. Marog gyud na isulban pre. Pre. Di ko taong katibor, nganong karoon naman ka na uli. Dito kailangan pa rin punso day. Inaw may gagmay. Maor na diha, nang ambisyon kang magdato, unya mora na igsigihan nimo katiman ka ng inom. Unsaon pagkadato nimo ana aber? Mao bitaw na. Mao na istorya ang prepunso na ko day. Sultihan ko niya ana. O doon na siya isulti na ko. Kung unsa gyud ko ng sikreto nga magmalampuson sa kinabuhi ang usa ka tawo. Unsa man ko no? Edukasyon. Edukasyon ko na. Oo, tinuod man na oy. Ako bitaw og dili pa lang apiki sa kwarta nga ako mga ginikanan. Wa na oy, doktor na ko ron oy. Pero unsaon nga pobre man mi? Mao nga namasin na lang ko nga makabana kog adunahan. No. Pero malas man. Sige lang day, sige lang day. Kini nga ako ambisyon nga magdato at prosige gyud na ako. Na, unsay buti may pasabot ba? Eskwela ko. Ha? Gusto lang katibol? Oh, Dili, nabuang na taana. nabuang. Anong nabuang? Ikaw ba? Perbida sa buang din naman ni kamot. Unsa? Prosige gyud nato ang ato ang pagtuon. Aron mahimo tang abogado, engineer o doktor ba? Ay, tayong pasaha, hunahunaa sa oy kung pila na imong edad. Huwag ka mayabag. Day kara, age is just a number. Unsa man taon kay? Kung kaya pa sa usa ka tawo nga eskwela, anong dili man? Pero kwintaha sa tao ng imong edad tibor. Uy, kung may eskwela ka, pila ka imong edad ka mo graduate ka. Pila imong edad karon? 39. 39. Hapit na ka mo 40. Nya, kwintaha. Unsa kang graduha kutob? Grade 5. Grade 5. Oh. Kay wa ko katiwas grade 5 ra ko. Tiyan mo na, elementary pa ka. Nag mo eskwela ka, unsaon man na? Naamay para shortcut day nga graduar ka. Ah, sige, ibutang ta lang ha. Mo kag exam para shortcut. Oh. Makapasar ka. Graduate kag high school. Unya, may eskwela pa kag kuan. May eskwela pa sad kag high school upat ka tuig no. Mag 43 na ka. Ini college nimo, mag-engineer ka 5 ka tuig. 48 na ka. Nya mag-review pa. Usa ka tuig review, di ba? 49 na ka. Ginoo ko. Wa na mo dawat ni mo na tibor oy. Abida nga no kung tawa, man-taon na unsa ba taon ka? 49 na imong edad. Mo 50 kinsa man kunong kumpanyahan mo dawat nimo ana. Wa pa nay labot sa kwintada natong katangkong mahagbong ka ha, kumusamer ka ha, o di ba mobalik ka. Kada na yung mga... Ay mabadlo oy, ayaw na eskwela na undang ana hunahunaa. Oy, dahil hunaw na agmayo. Kanong mga konsultant, ng mga engineer sa City Hall. Pila may dada na? Tag 80, 90, kwarta gyapon. Ah, Suro na, ana. Unsa dili day. Ako ni pangandoy. Dini mo pangandoy. imo bitaw na, pero dako pa kay ng trabaho unon oy. Unya gawas pa asa ka magigastog mag-college ka. Ah, basta, ingon sila. Pag gustuhin mo may paraan. Kung ayaw mo, may dahilan. O niya, gusto mo rin ako. Boss, amang kita, kung paraan. Tibor. Recorded by X Thunder Gaming. Pangandoy gud sa kumban nga madato siya, mao na nakahuna-huna gid siya nga mo eskwela para kung may kurso na siya, makatrabaho siya, makatigom siya, nya madato kuno siya. Unya, Unsa Mari? na mao gid na mari oy, kursunada gyud nga mo eskwela ug balik akong bana. Awa man hinoy daw tanan na Mari. Uy, kung may ambisyon ang tao, kay usa na sa makakuan, pursige niya nga magkugi. O lagi Diba? mari. O lagi tinuod man na, pero Ginoo ko in taon sa iyang pangidaron mo eskwela siya, unya elementary siya kutubra. Apa eskwela lang Mari. Uy, Jabo ko di mari oy katiguang na nakong bana man ni pa eskwelahon pag gina nako, kada kong uwaw bayaan na oy. uy Mari. Dili na nimo angay ikauwaw. Kung mga bisyon ang tao, angay pa magani kayo noong magpasigarbo, ana. Oo. Ang uban gani, bisag luluglulan na, biskwila pam gani. Mari, Moong ay kabala ka, Mari. Tabangan ta mo. Lagi, tabangan ta mo si pari nga maka-eskwela. Maislago ko, Mari. Pasulo na nako siya. Mari. Sigurado jud ka mo eskwela tibol? O, day. Tungod sa akong ambisyon, nga napalyar, ako ning ipadayon. Ginoo ko makapasar kaha ka. Ano bang tao dili? Ang tanang na ay mga pamaagi. May mga sikreto na. Sabad ay sikretos imong mata. Oo, lagi. Distingo. Try me. Bugiro ba yan mo eh? Kapasar ka kas English? Sabi, may sikreto mo na ka ng English. May sikreto na. Naunsa, yung kamatuon ako. Di sikreto oy.
Kanang Sa may sikreto, ana? kanang imo in English, kuhaan ra na og usa ka litra. Ha? Kanang katapusang litra. Ang binisaya ana, kuhaon ra nimo at sa katapusang litra sa English. In English na. Hilom day, hanggaw bes naong ni mo. Autistic. Ah, sige, be. Unsa in English anang bula? Oh, bull. Kuha ko sa litra. Kuha ng E. O sabi na bilin. Bull. O, di in English ha. Bola is bull. Ah. Kanang mapa. Kuhaan ra ko sa litra, oy. Ang E. O sabi na bilin, be. Kuha na. Kung kwaon, map. O, in English, mapa, map. Kanang poste. Nasamot. Kwaon lang yun katapusan na. Ang letter E mo kwaon, ha? O sabay bilin na sa poste o kwaon ang letter E. Post. Ito. Inilis sa poste, post, di ba? Ah, post? Kakidot. Post. Oh, darling. Please, kung limpyo sa swimming pool, ha? Maligo ko. Unsa gan? Niya, butang ili, daan og krudo tong helicopter, darling. Kay mangumpra ko. Sa helicopter, uy. Nag-practice lang ko daan nga madato tani ba. Kaya abot sa panahon nga makagraduate ako. Kung mahimo na kung usa ka engineer, usa ka expert nga engineer, madato na ta. Unsay ngan, uy. Traffic mo gud kaayo ron. Mao nga mag-helicopter ta mangumpra. Mo to tas carbon. Mangumpra tagbuad. Bungots ito eh. Ay, taro pa kag utok ti bura ka. Ginoo ko intaw nimo kakidort na gid nimo. Wa magayte trisika dire. Porbida. Para na og madato na ta, di na ta maihas. Hello, biya. Mao na akong problema. Tungod sa iyang ambisyon nga magdato gyud, gusto gyud siyang moeskwela, pero elementary pa man ni kutob siya. Uy, pila na iyang edad ron. Nya tan-aw nako nung mura magnayabag ang utok sa kumbana. Uy, unsaon ka ni nako siya? Unsa akong buhaton ani niya? Paeskwelahon gyud nako siya para unsa man nga moeskwela siya. Unsa man og kamo ang pasultihon? Kara. Thank you. Ate Pres? Okay, ang sender na to karong adlaw. Ang atong sender Ate Pres Inday Kara. Kara. O, kinayang bana Ate Pres kay kanabang na ay ambisyon sa kinabuhi ba? Sa gusto lagi taon siyang madato na ay ambisyon sa kinabuhi. Yeah. O niya, karon, gitambag nga siyang kupari nga, ako pa rin pre, magsugod nga itong ambisyon good. Masugod nga itong, unsa na Ate Pres, kanang matuman nga itong ambisyon. Matuman. Pinaagi sa pag-eskwela. Kay gusto ka ba, engineer, doktor na. Ang doktor, pila ka kuha lang, kwarta na yun. Unsa na, consultation lang daan. Naiuban, Ate Pres, ang kinaminusan, 500. O, niya, pila ka tao magpakuan, 500. Mang-abot og tag 30 ka tawo pa konsulta. Ang uban gali tag 1.5, ang uban tag 2,000. Nanay sa tabunok tag 2,000 nya basta dako yung kwarta doktor. Mas daghan og kwarta ang engineer kay dako na 20% pa na ilaha Ate Pres. So nya gusto lagi siya karon grade 5 ra man sa taon niyang nahuman Ate Pres. Grade 5 ra siya nya. Eskwela sa balik. Oh, gusto siya may eskwela balik Ate Pres. Unsa man, paeskulahon mo kunin siyang asawa taon. Unsa man, paliog, tabagi ko niyo. Unsa man, paeskulahon ko niya kung bana. Gusto mo tayo taong madato. Kamu ba, kung kamo'y pasultihon. Para. Unsa man, Ate Pres. Paeskulahon lang. Panahon, para na ako. Anay panahon. Nabitang. Ini ka, graduate. Pila na maedad mo, graduate mo. Di ba? Pero ang iya pa, niya, Okay raman, palitan. pero kung naa kay kwarta, ano ba imong kwarta, gasto, okay ra, pero igo-igo ra, ay na lang, para na ako ha. Di na lang. Ay na lang ay. Ate noon, kana, lain-lain. Abi ni mo, Lain-lain, matod pa sa akong amigo sa Ate Pres, no? Oo. Lain-lain kuno tayo di katao sa kalibutan. Lain atong linya, lain po nilang linya. Oo. Kada sila naa na linya diha. diha, oh. Pare akong Manny Pacquiao, mauyag yun ang linya Ate Pres. Oh nga, mainana Oh, siya. nga milyonaryo, ang bilyonaryo siya. Kay bisag gud saon pa nimo ka 20 ka pakatawhon diri sa kalibutan basta wa ka malinya nang linya. Di gyud ka wa dato bisag gud saon pa nimo. Bitaw, no? Oo, tinuon Ate Pres, pero mas nindot pagod na nga matod pagpadjanggo nga kato siya. Maninguha lang. Maninguha lang.
Para, Oh. kuan, uminto. Ang uban gamay. mo bisag mga andoy madato mayo ate pres kay og madato na ka di na makakailas Ginoo. Kabaw ka nga ano? Daghan naman kag mga daghan naman kag uban basta abam unsay basahin na lang na bam di. Usa ka maestra namatay. Dato. Usa ka ulyat? Dato. Dili siya dato. Apan dato siya sa kasing-kasing. Ano? nindot. Nga naman. Usa siya ka licensed teacher, nakapasara siya tanan-tanan. Apan, wala siya pa maestraha sa iyahang Bana. mga anak. O sa bana kay ngano. Kuan mo ko sa gulyat ka ng mayod siyang tao kung sa ikatabang, financial, moral aspect, kung sa diya. Kalau nabay mo doon yung mga silingan, mutabang yun sa kung sa iyang ikatunol. Niya. Sa dihang nasakit siya, atol nga natangtang ang oxygen, wa pa mo abot kay nagpalit og lain, namatay in taon. Pero bago siya nag-graduate paka-maestra, pa ako nag-ingon, gusto mo gyud siya nga magmaestra, pan wala gyud siya pa-maestra siya ang mga anak, gawas nga na sa edad, apan gusto gyud siya makahuman pagka-maestra. Sumpayan. Sumpay. Mga kaalam ni Solomon, Kapitulo 6, versikulo 7. Ang kaalam magsugod sa dihang kinising-kasing kang magtinguha sa pagkaton. Ang tinguha sa pagbaton sa kaalam mao'y paghigugma kaniya. Ang paghigugma kaniya nga mao'y magamping sa iyang mga balaod. Musumpay na isgingon ni mo Gulyat nga graduate na ka, kung nakagrado na kay kaalam, mulapas ka, magbuhat na kag mga korupsyon. Magbuhat na ka og mga dili maayo ko tungod sa sobra ni mo ka bright. Murag ingon ana. Magkasaan na ka pirmi mo asawa. Ha? Kay na Ano na papuntas ka mga asawa? Uy, sus, ay di nila ko istorya ba ma? Daghan mga amigo na ako nga mga sumagod na amtay mga amigo mga dato. Ang ilang asawa mga kuan, dili nila biyaan pero murag matabunan ba kay makabayad na mo sila babae nga mga nindot kay ate pres. Tungod sa kamayo silang sildo. Kato ako amigo tag-iya siya baray siya sus kato mga kuan lan na sakay mo to siya nako nakasakay siya nako kausa. Ako may nakasakay niya kausa. Yan sus grabe ang among bar lang dire man to sa Mandawi. Kana sila mga dato nga matao bisag kinsal na doon mga babae. Ana, good. Mao dyan ay mahitabo. Kung madato ka daghan mga babae nga mo sikit mo. Kay daghang magkakwarta. Mga kwarta. Nya Ikaw, maka-afford man ka. mao na bam. Mayawa ka basta na kay kwarta. Kapitan sa barko Gulyat, inig-abot niya gikan sa gawas, magpabanding-banding sa mga standby. Karon. Mulipot lang kunos luyo, taga 1,000. Ba? Magbansa maluyo. Luyo dito sa tindahan. Magbansa lagi. Putukar mo na yan pakaliter B o mahubog. Di ba? Oo. Sikad choice siya. Kapitan sa barko ha, sa gawas. Oo. Mugwa, ini kahubog. Oo. Nga di man lang mo tingo kay 1,000 po diretso. O di ay. Lain po itong usag ingon nila Gulyat. Pig ka. Sagpaon? Di 1,000 pa uli. Oo. Basta obertikan siya. Sabi na, di 1,000 pa uli na. Oo. Kaya maldito sa siya. Lain po ito iya ha. Oo ba? Oo. Pero ikaw, Ikaw? Bam? Ikaw, Bam? Ha? Pila ihatag? Ba na siya? Manok eh. Bam! Ano siya? Puniri 20 be. Gulyat. Katugay mo istorya ka. Manok na mo. Bam! Puniri 20 kaya palit kong Na ako noodle. i-share Gulyat. Tinino, dili na ni binuang. Bitaw, kana be. Ganahan. Ang akong amigo ni Tix na ko, ani Mrs. na ko sa dili sa akong account nga kanang kuan ba tagamay diha kay puno sa complete muli ko karkar. Naalagi niluta sa ubos. If you receive this message especially asking cash, it is a scam. Niya na dito akong Facebook. No, ayaw ano. Ana di na. Medyo na. Basta na ko Ay, mo request o kan. tinuod na Request ba? o basta mag-hispot ng cash. Kwarta. Oh, Dili, it ayaw is din. order. Niingon na ang Facebook. Ayaw din. Ingon. Mas nakibaw na sila. Kabaw na sila, oy. Kabaw na sila mga inana. Mabitaw di ka patubagon, di ka patagaon sa imo ang natural nga impormasyon sa imo pagkatao. Kay dunay o panlitan sa parehan nimo daghang kwartal bangko. Ayaw gyud nagihatag ang imo ang kanang bank account kay tagbaw gyud ka. No, tinga bito ko siya nga. Di ako magkulod, padali kong parapliti, kaya naglubong ko sa akong tinga. Di pada ako,
nga mayroon ko 300. Totoo, di acknowledge na ang kanibitang money forwarder. Di acknowledge ko ano nga, your money is claimed by here in Bantayan Island. Isa to sa kulog, ito sa Bantayan i-claim. Undang tayo eh. Wala ka tingtalo man, no? Kung ako ang pasultihan.